Ang problema sa unemployment padayong gisagubang sa mga Subuanon. Sama sa akong nakaila nga usa ka 23 anyos nga inahan nga si Julian Navarrete. Nakahuman siya og second year college apan nahunong kini tungod sa iyang pagsabak. Kinaunhan lisod jud siya, but dakaya ra with the help of my parents. They still support me even though I didn't graduate. I'm very thankful for them. Mapa, thank you so much. Lumad taga Dalagete si Julian. Apan karon nga dako ng iyang anak, nibalik sila sa syudad sa Sugbo aron manginabuhi kauban ng iyang partner. Subay sa maong hagit, nagkadiyang job fairs karong tuig 2026 ang gitinguha nga mapahigayon sa DMDP. Giila sa kagamhanan sa Sugbo ang sektor sa BPO nga nakatampo og dako sa pag-uswag sa ekonomiya sa syudad. Nunot niini mipahigayon sila og sinulog BPO job fair paghatag og kahikayunan sa panganabuhian sa katawhan. Mo-apply mo tanan. Sa dili pa mosulod sa Cebu City Hall lobby, adunay orientation nga gipahigayon alang sa mga aplikante. Gisalmutan og 15 ka mga BPO companies nga kasagaran sab nila mudawat og walay work experiences. Gipahigayon kini isip inisyal nga kalihukan sa programang Mayor of the Night. Gituyo ni nato sila pag-organize since they are the ones who requested for this. And then this is also part of the Mayor of the Night initiative program of Vice Mayor Tommy Usmeña. Sa pagpahigayon sa job fair, aduna ko'y laing duha ka aplikanting nakaila. Ang 55 anyos nga taga Luzon. May padayag nga iyang gibiyaan ang tulo ka dekadang pagkamusikero sa Manila aron mo settle sa Sugbo human sa COVID-19. Na BPO, I've been already 2 years. I think for almost, if I'm not mistaken, for almost 2 years and 9 months. So here, that's why I tried my luck here. Or maybe I'm blessed to be accepted one of the company. Ako sab na hinabi si G. Chris Perino, usa ka 20 anyos nga taga Bugos, Cebu. Namasin nga makakita og trabaho tungod sa pinansyal nga panginahanglan. Well, ang focus ako karon kay magtigom jud para makabuhi sa akong family. Niya magtigom po sa akong self kay para kanang basin sa sunod if makaundaw na ako nga mag-school na nakoy makuha ba matigom. Nagkadaiyang giagian, lahi-lahi og pangindaron, apan ang libuan ka mga aplikante tanan namasin nga makakita og oportunidad sa panginabuhian. Atol sa nagpadayong interviews kaganiha, mihunong ka makadyot ang kalihukan Ato pakpakan na kay na hire on the spot. alang sa 23 anyos nga inahan nga si Julian. Siya ang unang hired on the spots o HOTS. Dako iyang kalipay, human kini miagi og rejection sa unang kumpanya. Now I have my baby and I want him to have a better future, so I look for the job, then I got hired on the spot, and maybe I'm the first one who got hired on the spot. So Nibisita sab ang Senior Labor and Employment Officers sa Dolly 7, Vinerlinda Hamoy, og mipahinumdum sa mga employers sa ilang responsibilidad. Magtinabangay ang both employer and employees kay aron naatay harmony no in terms of kanang pamalakad sa negosyo kay partner man gyud na. Sa pagtapos sa maong job fair alas 4 sa hapon, 414 ang total of walk-in applicants, 80% ang mupadayon alang sa final interview, og 39 ang hired on the spot. Kini si Mark Armas, alang sa MyTV, Cebu.